Kanang tulo ka mga dagkong patriarchate sa mga banggiitang Christian scholars, mga theologian, mga Christian archaeologists, na tawag ining mga Bible scholars, kanang tulo ka patriarchate, always gyud na nilang mahisgutan. Ang term man nga patriarchate, from the word patriarch. Gikan sa tawag in Latin word nga pater, buot pasabot amahan. So, gitawag ang Antioch, ang Rome ug ang Alexandria nga patriarchate, ano man sa hinungdan kay ang Pedro nga mao ang gilan lang amahan ana nga panahon, siya mismo ang nag-establish responsable diha ni anang maong tulo nga gitawag og mga patriarchates. Og every patriarchates naay mga bishops nga nagdumala. Patriarchate of Rome, Patriarchate of Antioch, and Patriarchate of Alexandria. Yan na mga minor patriarchates. So ang point nako, sa first 300 years, kana nga mga patriarchates, dako kaayo na og kahimuan formation sa Christian faith. Wa magkabalo ang mga Protestante ana. Nakabalo ang mga tong mga banggiitang mga theologian sa Protestante, pero kini mga sulpot nga naa sa ubos, wa kabalo ana. Ngano man kay kung matudloan sila ana nga mga informations, posible nga magkatoliko sila. Kanang tulo ka mga patriarchates, dagong patriarchates ang gitukod ni San Pedro ang nagdumala ana mga Romano Katoliko for the first 1,000 years. Nag-ila nag Santo Papa tanan. So mo na nga kinahanglan tang masayod ana kay kung kutob lang tag Bible alone ra, Biblia ra, wa gyud kalambo ang atong gitawag og pagtuo.